Road clearing operations nga nahunong tungod sa pandemya ipatuman na pagbalik sugod karong November 16. Gumikan ini subsub na ang pagpangandam aron mahawan ang kadalanan gikan sa mga obstructions. Ang report ni Nico Sereno. Ang katong tanang concern, katong dunay mga sakyanan o mga gipangpwesto dito sa atong daan access. Tuyong gibisita ni mga opisyales ug staff sa Barangay Alang-Alang, Mandaue ang sitio Pulang Yuta. Nakikistorya sila sa mga residente ug mipahibaw sa resumption o pagpahibalik sa road clearing operations subay sa mando sa DILG. Ang acting barangay captain na nawagan og kooperasyon sa katawhan aron masigurong luwas ang mga komunidad. Dili lang sa mga main roads kundi apil ang mga gagmayng kalsada ang tutukan. Nasuta nga may pipila ka mga sakyanan nga tig-parking sa daan ug may nagnegosyo usab. Ang kanang balahon nga road safety gikan na sa nasyonal sa gikan sa presidente. So kinanglan fully implemented yun na from city to barangays. Gawa sa mga iskinita, tinguha sab sa mga otoridad pagpatuman sa 3-meter easement sa kasapaan. Si Jomart, usa sa mga maapektuhan kung maghingusog na sa road clearing. Ang ilang pamilya may gamay nga kan-anan sa iskinita padung sa ilang balay, maong iya pang ihangyo kini sa mga otoridad. Kaning multicab namo, kaning sakyanan namo na may daghang opsyon ni. Pwede man mi mo parking og lain-lain kuan. Kanang asa mi parking bayad lang mi. Pero kanang tindahan namo kay diha mong labi na kung mga igsuon na diha kwa. Kanang matawag ta o kanang secluded road bitaw kanang sudlonon importante kayo kay inang kay sa ako nang gikaingon ang disaster kun moabot simbako. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.